Ayo. Ay, ya, naon ta mi hangyo ya bang. Ngayon ta mi donation. Pila lang gud? Oh, sige. Tara, oh. Ay, lamay kaya Siya. ha. Ato sa may. Lamat. Oh, pagayo-ayo mo. Saan kinabuhi? Ay, isod kayo makakwarta ba? Kilo mo to. Ay, tuon na. Uy, pre, nagkun sa mga na, pre. Anong goal makika, pre? Wala lagi ba? Murag isod dyan makakita o kwarta ba ba? Ay, gusto ka magkakwarta, bay? O lagi ba? Mag-sideline ta. Gusto mo na sidlin ba? Trabaho ta na? Ay, dili, bay. Ngayok-ngayok ta sa mga balay, bay. Gusto ka magkakwarta, bay? Sige ba? Tara ba? Ay, tayo sa bay. Apa sa natin sa gilid? Para kung hindi ka pagsunog. Tara. Tara. Tara ba? Kuya, nangadlaw, oy. Murag gusto mo makakwarta, bay. Punta na mo siya blessing sa ko. Ay, dito. Mas parang kibi no? Likod-likod. Ay, pre, kumusta man pre? Murag buhol lagi ka pre. Gusto ko makakwarta, pre. Ay, gusto din ang mga kwarta pre. Kuyog sa mga, mga sideline me. Gusto po ng sadlan. Karang ngayon, tas lain balay pre. Oh, sige, tara. Tara na. Tara. A few moments later. Ayo. Ayo. Ay, te, naon kami hangyo, te ba? Ngayon kami donation. Bisag sila lang. Sige, te. Pais na natin. Mate. Tama, te. Ato sa may. Mate. Lagi tao din. Ah! Oh! Ay, si Auntie. Te. Ngayon kami donation, te ba? Mission di ba? Side. Sama natin. Uy, apat dito di ha. Tama, te. Kwarta pre oy. Oh, dawa, nakadusi na gud-agod. Pila to ka minuto ra kay pre? Mga 40 seconds. Grabe, dali. Grabe. Ano? Oh, uy, isa ka minute. Tara, mangay pa to silang balay. Ayo. Ay, ya, naon kami hangyo ya bang. Ngayon kami donation. Pila lang gud? Oh, sige. May kaya ha. Ato sa may. Lamat. Oh, pagayo-ayo mo. Katong kwarta. Mamalik ta. Tara, Tara, mapalit ang pagkaon ta. Tara, let's go.